Karong adlaw formal na gitak-upan ang kasaulugan sa kapistahan sa Balaang Bata Senior Santo Niño. Libuan ang mitambong sa tradisyonal nga seremonyas sa paghubok sa imahen ni Senior Santo Niño. Si Nico Serino sa report. Sayo pa sa kadlaw, nag-abot-abot na sa Basilika ang mga deboto aron motambong sa katapusang kalihukan subay sa Piesta Senior. Ang San Diego Dance Troupe nihalad og sayaw pinaagi sa tradisyonal nga sinulog. Pasado alas 4 gisugdan ang Santos nga misa nga gitambungan sa libuan ka mga deboto. Ang rektor sa Kapariang Agustino nga si Father Pacifico Nohara Jr. ang nangu sa hubo mas. Sayang wali, iyang gipahinumduman ang katawhan mubukas sa ilang kaugalingon alang sa kabag-uhan isip mga anak sa Ginoo. Sabay-sabay sa natong kaugalingon nga napuno usab sa mabutang sa pagpakasala kita gitawag usab og kabag-uhan. Gisunudayon ang seremonya sa hubo sa mga bisti sa Senior Santo Niño. Gitag-sa-tag sa kini pagtangtang, subay sa pangaliya, dayon giligo sa tubig ang imahen. Pagkahuman, giilisan kini sa mas simple nga mga kasuotan, itandi kaniadtong panahon sa fiesta. Matod sa Kaparian, ang seremonya sa hubo nagsimbolo sab sa pagbag-o sa mga deboto sa mga bati nga kinaiya. Nga kita gitawag sa pagkakabig conversion, gitawag usab kita og renewal, pagbago o espirituhanon usab nga kabag-uhan, spiritual transformation. Ang hubo mas ang formal nga mitak-op sa kasaulugan sa Fiesta Senior. Mapasalamaton ang Kaparian sa pagtabang sa katawhan aron magmalinawon ug hapsay ang fiesta sa Balaang Bata. Bana-bana sa kapulisan, muabot sa 7,000 ka mga deboto ang mitambong sa hubo mas kaganiha. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.